Bisan tuod ko ni Minos ang gidaghanon sa mga langyawng turista nga may bisita sa nasud karong tuiga apan padayong nagsaka ang mga lokal ug langyawng turista nga may bisita sa Liberty Shrine. Sa unang 5 ka buwan karong tuiga, base sa data sa Lapu-Lapu City Tourism Office, gikan sa kapin 5,000 ka mga turista nga may bisita sa Liberty Shrine sa buwan sa Pebrero, sa buwan sa Marso, mitala og kapin 9,000, samtang dulan sa 12,000 sa abril ug kapin sa 13,000 sa buwan sa Mayo. Moabut sa 145.54% ang gidaghanon sa pagsaka sa mga turista nga may bisita sa Liberty Shrine sa Mactan, gikan Pebrero hangtud Marso karong tuiga. Sa mga foreign tourists, nag-una ang mga Korean national. Gisundan kini sa mga Taiwanese ug Chinese, Japanese ug Americans. Ang visits ba? Ang atong visit is, ang recording nato is 8 a.m. to 5 p.m. Kana 8 hours. Wala na ta nag-record sa gabi kay kasagaran mga na gabi ang ato mga locals ang anak sila magbingulingaw inana usually. But there are some foreign nga mga nha. But usually from the 8 to 5 muna ka na mga tour bus mga na mag-drop by, mag-picture. Apan giangkon sa tourism officer nga miubos ang mga langyawng turista nga mibisita sa mga beach resort sa Dakbayan. Gihanay na sa Lapu-Lapu City Tourism Office ug sa Department of Tourism Region 7 ang mga kalihukan karong tuiga aron mapalambo ang Filipino Band of Service nga kabahin sa tourism sector.